Mayong gabi eh. Shopee delivery, ma'am. Kapila ko na siya sinaitan. Assorted items man siya, ma'am. May mga sanina. Wala pa. Cash on delivery, 3,000. Wala. Una na insig. Na ay mga kuan, mga sandal, mga sapatos, tapos na ay bags. Si Lenny nagpadala. Pero wala pa nabayaran, ma'am ba? Birthday di ani mo kasi Ay, birthday ni mo, ma'am. or ikaw lang daw magbayad. Pa-check sana mo, ma'am. I-check. Tanawa, ma'am. Tanawa kay Basig kuan. Kanang makainumdum ka, nga naka-order ka ni. Wala, cash on delivery ba yan, ma'am? Wala pa biya nabayaran. Dili na mo na siya mabalik. I-check na lang ninyo ang item. Sige na lang ko na dito. Dili na mo biya ni mabalik. Patanaw na mo diri, ma'am. Happy birthday! Ma'am, happy birthday! Wow! Happy birthday inyong duha! Okay, ma'am, kabalo mo kinsay nagpadala? Kinsay nag-surprise? Kabalo mo wala? Wala. Katong sa tunga, kinsa man to? Okay. Ma'am Nor. Kurat manggahir. Sige na, great lang mo. Happy birthday kay nanay. Sa Bokar. Salamat sa Ginoo sa kaning adlaw nga may abot na naalang gyapon may kumpleto may nga nag-celebrate sa ilahang birthday. Kay manang unsa man ang kaligon sa imong paglawas lang unta ma-enjoy pa nimo for the coming years. Amen. Amen. Makauban pa nimo imong mga palangga nga mga apo, imong mga anak. Kay idol kay kakabalo ko nga idol kay kasi imong mga apo punta ano na taas pa ang kanag kuyo guys sa kalibutan. So kay Inse, pasalamat ko sa iyaha kay sa tanang panahon nga naginhanglan ko sa iyang presence diri sa balay kay wala na ko iba naman, ako mga anak wala ko diri. So siya gid ang ako ang madali-dali ang tawag kay taga Cebu ni siya. Wow. Yeah, salamat kay sister sa imuhang gihatag ang panahon nga diri nagkauban ka. Naabot ang panahon nga murag sa puton po si Inday. Normal gid na, ma'am. Oo, so mao na siya nga sa ilo Muna, palangga gyud mo kaayo. Sige, ma'am. Inyong response para kay Ma'am Nora. Salamatan ako ang Ginoo labaw sa tanan o ako ko pasalamatan bisan pa man. Ako yung kanang pila ka mga nga buutan ko kayo sa nagatiman gyud sa tinuod lang walay kuan nga kanang kontuduulan siya mo kuan gyud siya mo muhatag gyud siya so naman usay maapot pero muhatag. Importante matag. Ako gid pasalamatan gyud ang Ginoo ni anak yatagan ko may mga guwapa na buutan pa. Ay, sana all. Sige si Ma'am next. Istorya. Awad ang istorya. Nasya ako. Speechless. Nasya ka sa Shopee. First time. Salamat ko kay Lord. Ako na kay bonus ni Lord ni sa mga kinabuhi. Oh, Lord. Tangak man. Sige ra. Okay ra. Wa man ko magdahong gud nga. Abot na sa ko ang kinabuhi nga. Experience po ko ani. Wow. Dili pa kay Inday. Oh. Pinangga kaayo sa manghod. Kailak man sadta. Kay abi na ko. Pero wala lang kay wa siya man kumikitaw. Siyo pasalamat kay ko kako. Inday, second to the Lord.
Hindi akong pagsabot dili lang kay kamahura na to, youngest, eldest, then parents pa jud nato kay every time Oo. atay mga problema siya jud ato mas. Murag si ma'am jud ang ano ba all in one, the breadwinner jud sa family, no? Kini ibaw ko dili ni basta effort. O pinangga kayo mo sa inyong manghod, no? O mao pud ang iyang mga anak. Walang katapusan basta salamat day. Wow! Yay! Sige, magkanta sa tag. Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Nag-ampang regalo. Ma'am, dungan mo. Yay! Happy birthday. Ma'am, happy birthday ninyong duha. Nagpasalamat mi nga sa ikaduha nga higayon, no, nakaadto mi dire. Wala siya inomdom. Dili lang sir sa ginapawan. Oo. Onya ma'am, nalipay ta karon wala. Lipay kayo. Okay. Happy birthday og mayong panglawas ng permino sa atong tanan. Okay, palakpakan natin sila. Happy birthday.